RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Risa, 30 years old. Itago na lang ang kompleto na akong address diri sa Talisay City. Punto medical, emotional ug may behavioral sub nga dili na nako hisabtan. Nagsugod man ko ni tungod sa sunod-sunod akong sinati nga trahedya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Sure ka ma nga di ka mo kuyog na mo sa outing na mo sa San Remigio? Dadon biyan ako strilan. Na, kamo na adto dito Risa, oy. Kay mga bata-bata pa man mo. Kapuya na kay ko anong biyahe layo, day. Ikaw good, mahay man gid ka ba? Nindot ba kang dagat San Remigio nga? Nindot kay ilang mga beaches dito. Di na lagi ko, maibog ang mga ligo-ligo og dagat, Risa. Kapoy na. Og wa say mahibili din isbay kung maghuro ta didto. Iya pa'y daghang limpihonon baya din, he. Ikaw good, pwede ra magidunta ng mga limpyuhon unya na lang good. Matag-adlaw ra magunta ng naa. Pero kining mga kahigayunan nga mga ingon-ini ma, mupahimos unta ta. Na, wahe na, oy. Sakit na ning akong tuhod sa akong rayoma. Ala, oy. Ay, di na lang ta kapugson. Kay di gyud ka mahutag katarungan. Basta di ganahan no, daghan gyud kay nagkatarungan. Nala, sige, oy. Kami na lang strilan. Naala. Og ayog pasag din ng bata sa dagat, Harisa. Yoho! Yoho! Nadayon jud ta. Mayo lagi ding kalit-kalit nga sabot sa kay madayon jud ta. Tagay na dis. Yoho! Hoy, hinumdumi ha, nga uban akong anak ha. Di ko pwede anak, Doy. Kay na ako'y batang bantayanan, Day. Do. Drive pa ko, oy. Ngano sad bitaw oy nga wa nimo pogsa si mama nimo og dala. May mubantay untang dilan. Gipugos, oy. Pero di man gyud. Nakasabot sab ko sa tiguang, oy.
Kapuyo na sa biyahe. Pero nga nung nagdala man sa kagbakin. Tin ba uroy, uy? Akong anak? Oh. Uy, bayot. Tagsa na lang gani mi magkabanting sa akong anak tungod sa busy na ako sa trabaho o sa mga gig na to. Unya, di pa dyan ako dadon. Aw. Kung usa palagi, nag-drive ko. Di usa ko mukiat o nang tagay-tagay diha. Aw. Kung nga nung wala gyud ka magminyo og usab og nagkontento na lang nga mahimong single mom nga ikaw gwapa man uta ka yads. Ay, wa nas kagupahon, no? O, wala lang. Ganahan lang ko. Magpaibog lang una ko sa mga lalaki. Jesus! Hapit na tumabot sa Nermiyo, oy. I-check ko na ba kung hain ang uban na tong katropa? Wow! Hoy, pagkatsada, oy! Pagkanindot ini nga bitch nga pabok ni mo yads! Ako pa. Katsada, oy! Palihog ko kasi sa kong bugoy bing nakatong sa biyahe. Kay balhin na to siya og pahigdas kate. O sige! Wait, unsa ni? Alala. Uy, wala, gano ni? Hala, iuyog lagi sa kyalan ni mo yads! Linog pa yan! Gigino ko! Jesus! Dili pa ko gusto mamatay! Ako! Mao pa gani pag-abot na mo sa amo untang outing sa Northern Cebu, gilinog ang maong dapit. Perti yun akong ratula, kay kusog-kusog yun ang maong linog. Ang akong anak dayon ang akong gihuna-una, ug ang akong mama, nga maurang usa sa among bay sa Talisay. Unya, Kanira man hinoon ang nadamage ning among bahay ay niliki ra ning bungbong dapit sa may hagdanan padung sa second floor ug ang CR. May pipila ka tiles niliki. Pero tanawa lang kung kinahanglan ba to nimong pailisan. Pero murag okay raman para nako. Nga ambot ka ang ubang bahay din ni subdivision. sorry ma. Uy, Risa, naunsa ka, uy. Hihilak lang gud ka nga, ligakos na ko. Pasalo ako nga ikaw ra din sa bay atol sa linog. Pero mas maayo na sa biyod nga wa ka mo kuyog sa San Remigio, ma. Kay mas kusok man dito. Ang tagkaroon, nagkurok pa ang akong kaunuran nga maguna-una. Uy, Risa, naunsagod ka. Nagkurog tuod ka ay. Uy, relax lang kuno diha, eh. Relax. weather system nga nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo. Naunsa naman Nahimo ni ni Man sa linog. atong gimonitor sa Bagyo naman sa gibalita sa radyo. Kusog-kusog ra ba ko ng bagyo, ha? Ang sentro sa mga Pero maay na lang yung bagyo. Kay sa linog kay makapangandam ka ta. diani sa 1,000. Mahapit na lang ko grocery para sa among mga kinahanglan. Doon na bitaw ko no'y bagyo ingon sa balita sa radyo. Maayo kay nakagrocery na kandaan, Risa. Aron di na ko mugawas din sa subdivision, ma. Tuod. Humanator ang panihapon, ma. Mupaway kog sayo, eh. Kapoy kog trabaho. Paimos kog katugron. Kay kung unsay resulta ining bagyo haron, wa man unya may trabaho, ugma. Nala, sige.
Kaon usa, una ka matog. Risa, day, pagmata kay bagyo na. Nisod na din sa sod sa bayan, bulog sa tubig. Risa! Ha? Risa! Ay, kinoko! Naduwang naman ang tubig dito sa second floor, ha? Ang bata! Si Dylan! Dylan! Kalit ra gyud kayong misaka ang tubig sa second floor sa among bay. Nagtuo na gyud ko nga mao na to'y among katapusan. Grabe ang among trauma. Gikan nga naka-experience sa linog. Dayon, bagyo o baha na sab. Usahay, di na ko makatog. Kung makatog man pud ko, damgo-damguhon ko sa nahitabo. Ang akong anak, mukalit lang sab og singgit. Dili lalim. Nahibaw kong kinahanglan akong magpakalig-on, kay ako'y breadwinner namo. Apan, di man ako makontrol ang akong kaugalingon. Ang akong mga pangutana mo, kining mosunod. Unang pangutana, magsigi ko kunahon sa sunod-sunod na kalamidad nga akong nasinati. Linog, bagyo, baha. Ug nerbiyon dayon ko. Unsaon man ako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Ikaduhang pangutana, maglisod kong katog. Ug kung makatog man pud ko, damgo-damgohon ko sa mga nahitabo. Unsay akong buhaton, aron makarelax o makapahuway ang akong huna-huna. Kinahanglan na ba na ako mo inom og tambal nga pamparelax? Unsa man tambala? Mapalit ra ba na over the counter? Ikatulong pangutana, ang akong anak sab, uban ako nakasinati sa linog, bagyo ug baha, ug may panahon nga bisan og matug siya, mukalit ang siyag singgit og hilak. Unsa man sab ning iyang gibati? Parehas ka mi gibati og natrauma sa nahitabo? Ikaupat o katapusan, kinahanglan na ba namo sa akong anak nga magpatanaw og doktor? Unsa man nga doktor, og asa dinhi sa Cebu City? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Riza. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sab ako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem. Kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug-related nga mga problema, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Biling Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, Father Aloy, contentment begins when we recognize that God has already given us enough for this moment. Kung sa'y hatag sa Ginoo, smile, glawaton, pasalamat. So, parang kontento tayo na itong kinabuya. Ayun na lang pagdiman pag kanang mga imposibleng mga butang. Kanang sakto lang. Simple living lang ta. Simple living. Dili lang ta mga ambisyon na ng mga butang taas ra kayo ma-realize para sa ato. Okay? So, ang ato matatampo ko ng kalawa, si Riza. 40 years old, taga Talisay. Punto medikal o emosyonal lang problema ni Riza. No? So, sumasa na bati na ito sa drama. Musta naman dahil mga taga Talisay, no? Talisay, Taming Lanilla, mga taga Naga, San Fernando. Musta naman mga tanan dya. Musta naman si Nestor o si Linda Pasaylo dahil sa Lanilla. LP Alpante dahil sa Lanilla pod. Mga Alcosiba family dahil sa Lantawan. Sa naman to si Ninya, pagkantahon na sa tutog balik. Nawa naman to. Sa naman dahil mga taga, kisa nailailan ako dahil sa si Sangat, si Eric o si Lorna Manugas dahil sa Sangat, San Fernando, Cebu. Okay? Musta mga Dilapinya family dahil sa
Green Hills. Daghan na ba ang inyong mga kanding ug baka diha na? Sa tagayan niya may para among ihawon. Alright, si Nicolas Pero sa Bilibol, Masin City. Samuel Dizon Pero, Nestor Dizon Obra, Atty. Brian Uwano akong balikon. Entrada niyang middle name, medyo distant relative pa rin ako siya. Sa pamaylain na kong kuha i-greet dia sa Talisay, mga usabon ako greet siya nung mumoy impasis, no? Na ba, guwang saging dia. na magot tayo mga pipila ka puno ang saging dia sa dawis mo na dapit, dumlog na, no? Basig maka-timing kung makadako ko sa kabulig saging. Regards din mga emphasis family dia sa dumlog, sa dawis, no? Okay, so unang pangutana ni Riza. Nagsigi ko gunahuna sa sunod-sunod nga kalamidad sa atong nasinati. Linog, bagyo, baha og nibusyon dayon ko. Unsa man nako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Well, kitang tanan man apektado ani Res, no, dili lang ikaw. Naman tay gitawag nato og kanang mga anti-anxiety medication nga mainom, pwede ra nato na siya mahatag nimo kung panitang kuyawan gyud ka. Kanya, para nga ma-diverted ang imong unahuna, mas mahal siguro og kanang kung bakaya, mabakasyon lang ka para makigag tanaw das mananga river, kuyawan gyud ka mo tanaw kay posbida unsa man say gihimos mga kontraktor na gipagamian manang mananga river. Ako na ning gidiscuss dito sa CCTN namong Andy Manatad nga programa. Imbes nga 50 metros, 40 metros ang kalapdon sa suba, gipagamyan man, tanaw na ko, 20 o 10 metros naman lang ang iyang width ba. Siyempre, panahon sa ating baha, dali na mo puno, maawas. Kuyawan nyo ka, labi nagpuyo na doon sa riverbank. Mag-uwan-uwan na, putok-putok na si mong kakuyaw mong kasing-kasing, subwak lang sa balik ang kuan, ang Mananga River. Okay, balog asa mong dapita sa Talisay, no? Pero namulabay ko diha, tanaw na ko sa ubos, tang luuyas mga balay gyud. So nakasabot ko sa imong gibati, Risa, yung mga daghang mga kalamidad, no? So kitang tanan napiktuhan og mo lagi na no two people has the same tolerance level. So ang kini mangong tolerance inunta tagsa-tagsag level kung balikon dili pareha bisag magsuon pa mo bisag kaluha pa mo tagsa-tagsa mo tolerance level sa mga stress nga maka-trigger sa atong kinabuhi. So sa may pamagi sa pagkumbati sa stress, slow deep breathing, exercise, do something about the environment. Basig ganahan kag mobalhin lang kag puyo, di na lang kada sa Talisay, kumahimo lang. Inom kag anti-anxiety medications. Natay daghan, og medyo nara makas Talisay, no? Dula sa Cebu South Medical Center. Dr. Agos, no? Kay lami, doktor, refer kon doktor ni Obra, resitahan ko nung kog alprazolam. Parisitahan kag alprazolam, nga doktor na sa Cebu South Medical Center. Kung naay doktor, may nga, di may kahibaw, kuha ko nung nga ng doktora, kay kubida nga nung ipapasar ko man nauga ko po ng estudyante, nga di kay ba murisitag anti-anxiety medication. Sunod nga pangutana, maglisod ko og tulog, ug kung makatulog ko po damguhon ko mga mahitabo nga mga bati lagi, no? Unsay akong buhaton aron ma-relax kato lagi. May slow deep breathing ka, inom kag anti-anxiety medication, relaxing exercise. Mapalit dili kining anti-anxiety medications Risa, dili ni siya mapalit over the counter. Kinahanglan mo siya special license is 2. So kinahanglan nga mo adto gyud ka ning doktor sa Cebu South Medical Center, magparesita gyud ka ani kay dili mo siya mambutika og walay special license kay labi ning mga benzodiazepines, regulated drug mo gani siya. Sunod ka pangutana, arig ang akong anak sa uban na kung makasinati sa linog, bagyo ug baha. Kung may panahon nga bisan og matulog siya, mukalit lang siya syagit ug hilak mo na. Unsa man ka sabning iyang gibati? Pareha sa imo, anxiety, no? Naman gitawag og PTSD, no? Post-traumatic stress disorder. Ang nature aning stress, aning post-traumatic stress disorder is considered to be beyond normal human experience. So, I do not know kung unsa ka tindi, unsa ka grabe ang na-experience nimo sa imong anak diya sa
Talisay itong pagbaha, paglinog, pagbagyo mo na, no? So naanay tambal o gausan niya ni stress debriefing, na konsulta mo psychologist o psychiatrist para maexplikahan mo, maresitahan mo tambal pang parelax, ha? Ug panangitan minus og budget, muduo lang mo diha sa Cebu South Medical Center. Ha, ingnalang gi-refer ka sa DYHP, Dr. Niobra. Ug balibaran mo kay di sila kay bawo, kuha ko nungan sa doktor nga balibad nimo kay ato nang kasabaan. Ug mo balibad di siya kay bawo mo resita og para ang sa anti-anxiety. Okay, sunod nga pangutana. Upat nga pangutana. Kinahanglan ba namo sa akong anak nga upatan na og doktor? Yes. Unsa man nga doktor, psychiatrist, no? Psychiatrist mong tanawon, no? Og ganahan di mo psychiatrist yun. Og dili madada sa Cebu City, Cebu South Medical Center, ari sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pangitaan niyo sa Dr. Fred Tampos, Dr. Chin Biliero. Naana sila dia. Naana sila Dr. Daghan ng mga doktor dia. Ani, Dr. Lumapas, Dr. Patrick, naghanap ng mga bagong mga doktor dia. Inalang gi-refer mo ni Dr. Niobra, no? Kaya ako man silang mga kaila, no? Matagad ninyo, matagad. Mayo man ang managad naman taga Vicente Soto. Okay, Res. So, inaot nakasabot ka sa kung i-explicar ni mo o kay balog na pinbagsapa ng inyong balay das Talisay. Balhin na lang mo puyo eh. Kaya bisag ako, na ako nagpuyo dahil sa kili sa Mananga River. Kada every time nga mo ulan, kuyawan ko karon sig budako. Sa balik ang Mananga River mo, maanod na sad mo. Balhin na lang mo puyo ng asa dapit. Layo-layo sa Mananga River. Kay unsam nang gibuhat at kontraktor dihang ipagamyan man ang suba nga magbuot man siya sa pagdaloy sa subag asa dapit nga mo naandan nga dagan sa tubig, no? Ang dagan sa tubig ug imo nang usbon, gubon gyud imong giusab. Mingon ng tubig no magbuot man ka anad mo ari ko moagi dire. Okay? So once again ako si Dr. Niobra, inaot na kay na kutlo pagtulunan res diya sa Talisay City, no? Ug mustan man ato mga nasal diya. So, from Obaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o mayong